Buang nga tong jamin ni gawad no. Gani. Burit-burit kay ba na daw sinapulo ka aircon. Masing wag sila aircon silang balay. Jatis. Abi ka tikon kagawad yun. Napili isa nga, naingon siya nga na silang Lamborghini silang balay. Oh. Bitay man ganit tulo ka bulan yung motor gani. Nah. Oh, yes gawad. Waday, di ba gisumbag ko niya? Oh, sumbag. Wala ba ito apil sa script no? Gitinuod pa jud sumbag pati sa kita oy. Tinuod. Tinuod sumbag. Ang pangutana ni gisugot ka to. Ah, bisan naman ako'y babae nga to akong diskarte sugton ako oy. Bitaw pod. Basin gisugot ato. Mayungod to mga panuloy. Uy, las bayot. Tay, ang itong utang na silik. Kung ito na bayaran ni kagawad. Sama na to ni nabuntagan na lang wag mo kabayad. Aw, ato ang sigawad yun. Siya na daw bayad ato. Siguraduhan lang ha. Kay kung di mo kabayad mo diretso kog barangay. Ubayad na gito. Atuan to ito ha. Kay sing makalakaw ba? Buang nga itong diskarte. May buntag wad. Uy, mayong buntag diha bayot. Nalang to nag-concern ka may wad ba? Unsa naman pud na? Ako yung mga lalaki wad ba nga wa na mayad og silik ng utang. Ay, katong mga plaubog. Ikaw lagi daw mabayad wad. Aw, akong bayad ato. Ana siya wad. Pasalig mo ko sila ba? Kamaayo gid mo wad oy. Aw, siyempre, basta matik naman dyan na, oh. Salamat. Ay, wala ba yung kambyo ni wad? Ay, nunin na. Keep the change. Good sige ka wad ba? Basta kay inig-eleksyon. 69 sa balota kagawad. Very good. Salamat ani wad. Ah, pasi na. Pariba na jud ko. Si pariban ka mo po ato yung buhok. Na, mahintag mo bayad si gawad bakit? At tuwa na po tag barangay patrolya. Bayad lagi to, nagpasalig man to sa tuwa. Yati man itong mga jamming na mo siya ang itong niyagi. Palpak man kayo. Gilakwan minuong ko. Hindi klaro tong tulo ka idiot ba? Nagtuol ako to, be. Uy, nasuwad yaw. Wadi! Ay, Wadi! Ay, Wadi! Wadi bitaw pangahon ka mong mga buhanga mo, mga palpak kay mo. Palpak ba na ito? Palpak ko, nilakawan sika. Ah, di na mo sa loy, gibuhat na mo imong giingon. Imuha tong diskarte. Ya, mo mga buhanga mo, nakabayad pa ko sa ilino nagiutang ninyo. Palpak to kay mo, mabasa ka mo, ang ubanon ako. Wala gid, 70. Ah, wag yun ka gisugot, Wadi? Wala oy. Wala kay nadala sa itong mga jamming nga burit no. Ipasikla ba na ganito na pulo aircon niya na husky? Waning tuo. Ah, grabe nang putong jamming ni mo wad, nasubraan man to. Pasin po no, kay murag nasubraan rapod bitaw to. Suba na lang, suba! Dapat yun siguro ang gingon na nakuha to, mga duwa lang sila ka aircon no. Duha ka aircon, isa lang kaski, yan na pitbull. Dapat yung Lamborghini. Lamborghini pa yun mo. Nya, palpak pa yun na kayang yabi kay katong sa Rusi. Na? Mao po di ay, Wad. Mao po di ay. Sige, sige, magunaw na sa kong mabalik ako dito sa inyo kay magunaw na sa kong diskarte aron makuha na ko to. Oh, niya ang silik, nabayaran na. Human na, mga buang mo. Oh, pwede na. Pangutang ba mo ha? Ah, pwede ba mangutang? O pwede pa daw. Pwede na mangutang. Lagi, uy. Pangutang mo mong testing, di ba? Wad, Unalan ta mong tanduay silik, mga buanga mo. Pasi sa koy. Murag na nagsunod-sunod sa kuha. Ay, wala di ay. Una-una ra din ako to. Buangoy. Hapit ko sakpan da. Hi, B! Hi, Ben. Kumusta man ka, B? Okay lang, ikaw. Okay ra po, nabalitaan ako ba? Di diskartehan mo daw kang kagawad daw. Ug gani no, hasta pa yung burita. Hoy, B, go na, ana, B, uy. Himuan na lang isang isdi. Ha? Unsa SD? Sugar daddy ba? Di ko eh. Kalod, ato niya. Sus, bahala ka, B. Kwartahan ba ya kay to? Mahatag dito tanan gusto nimo. Dili ko biuy. Dili man ko nga nga pagkababae. Bahala gulay kwarta. Sa tinuod na nahigugma sa kuha. Mo na ko ginapangita nga lalaki. Lah, gwapaha gid anak niya oy. Idol jud kay na ako na siya ba? Oh, napayang amigaw, gwapa po kayo. Palpaka kita tong tiradaha to eh. Stress na naman kay ko. May pagsilipon sa nako siya aron maulian akong ka guulwa. Hey, ginawa ko. Ay, sak. Kisa man lingi-lingi diya ah. Ay, kuging na. Gwapaha gid ay. Okay. Goy, gyud sa magkadiha. Anong gisilip-silip mo naman ang chika na ko diya ah? Unsay gisilip-silip? Wamti ka giunsa. Agi unsali, tindog. Kaila kas ko wala. wala. Isa di ka. Ako'y kagawad diri ah. Kagawad. Tarong-tarong ako ha. Ug nagay ko dardahan chika. Ako ara. Way magkapil-apil. Yati kang bata akab. Hala. Yati. Duha man din na sila diha. Kisa man mo ginatanaw ng duha di ay. Kana oh, kana naka-brown. Ay kana kung naka-brown day so sorry dong. Sorry mo na. Taka na panumbag, di ka mangutana. Abi mo na kung kanang nakaputing ani bulak-bulak oh. Mapsinsya na kayo ha. Sinsya gyapon tug anti kang kuya do.
Ay, dong! Yati, buang nga, uy. Wa mo ko kasilip nga duha di sila diha, ah. Uy, nasama ka? Gisumbag ko rito, aya. Siya man nagsumbag ni mo. Ambot, kagawad man daw to siya. Ay, wey, kagawad-kagawad sa kuha. Tara, tara, ta. Aya, tara ya. Sumbaga po to ya, ha? Ya, mau na yaw? Mo na, payata po na, uy. Payat gani kayo, no? Tara, ta. Grabe, guwapaha gid na niya. Idol jud kay na ko na siya ba. Uy, Joy. Unsa man, boss? Unsa? Sumbagan na iya. Ay, panuntahan ko daan sa yada. Nasumbagan na ko siyang kuya. Sakita sa kong mata, eh.